na lang ko ani. Abot na lang ko kay tingin ko man. Tawanan ni. Tawanan ni. Uy. Ito na. Ito na. Ito na, ito na. Unsa day pre? Ay pre. Di ba ngungut ka? Kung akong abot, patay ka na karon. Ha? Mamatay man po noon. Natugog ng tao, mamatay. Samok ka, pre. Istorbo ka sa kong pagkatuog. Aw, dili sa inyo na nanamo ko sa iyong pagkaturog, pre. Ang ako lang, nabaraka ko kay gibangungot ka na. Kay kung wako yung abot, nanggahi ka na karon. Uban-uban naman sa tanas karon nag-holding hands. Salamat ka sa ako kayong abot ko. Oh, pre, salamat pre kung mauna pero kay di na ako madawat pre nga mag-holding hands mi sa tanas. Kay wa jud ko'y balak karon manguyab pre. Duol na lang ang February 14. Di nga ugma na jud ang February 14. Pero kay di jud ko wa sa ako pasa jud kana pre. Stay single sa ako kay feeling free. Freedom wall. Naunsa na mga taong ka pre. Anong naabot ka na ba ng freedom wall? Ang akong ingon, sa imong damgo na holding hands mo ni Satanas, wala ko mag-ingon na magyagid mo. Naglain ka naman, oy. Oh, mga ni pre. Pero kay ay isa pa. Usa di mo tuyo pre, ngani nga rimang ka. Ay, may tuyo ko sa imo pre. Ani ni pre ah. Di ba pre? Valentine's karon. Di ba uso-uso na kanang hatag-hatag regalo sa mag-uyab, kanang bulaklak. Tapos chocolate. Basta pre kanang mga pangregalo sa mag-uyab. Ay pre, oo pre. Kinahanglan na karon mga regalo pre, labi na kay Valentine's karon. Kinahanglan jud ka muhatag ana sa imong uyab kung may uyab man ka. Para romantic ba inyong relasyon. Ana na pre. Pero ang akong problema pre, kay okay kwarta. Utangan na lang ko dara. Kay pangregalo sa uyab. Oh, ayaw na lang pre. Okay na way regalo pre. Kay Valentine's raman na. Pwede noon kung mansarin ninyo. Pwede ninyo regaluhan. Okay na din yung regaluhan. Tay pre. Ingon ka para romantic. Romantic lagi pre. Pero wa man kay kwarta. Okay na din mo hatagan. Makasabot man imong uyab. Oh, sige pre. Okay naman ka nang dililagaruan pre. Sige, muli na ko. Ay, sige pre, hala. Kay matukog balik. Sige. Sige pre. Salamat. Muli na ko ah. Kuwatong tinipintas karon. Serious. Parigalo na ako sa uyab. Sumantik ni karon.
May pangregalo na ko sa akong uyab. Romantic ni karon. Lah, wa naman eh. Lah, isa ka nagkuha sa akong kwintas. Tay, tagbok na siguro to. Babe, babe. Babe, may nakot regalo sa imo. Unsa man na siya, babe? Pintas babe, para sa imuha. Tapos pulsiras. Thank you, babe. Magsulot sa imo babe ha. Nagustuhan mo babe? Siyempre, babe. Thank you. Napadi pulsiras babe. Suot na siya mo babe ha. Uy, ang akong kwintas. Huwag akong punsiras. Nawagtang. Kawat man gito. Tay gad, oy, anjud na ako nagkuha ato. Si paring Milmil man na. Pre! Uy! Ano man? Pre! Ay, pre, nawagtang gid akong kwintas, pre. Ambot kay natuhugan man ko ato, pre. Ha? Imo kwintas? Tay, o pre, nawagtang gid, pre. Ambot kinsa nagkuha ato, bakit ang gid ako nagkuha ato, pre? Basta kay ha, ambot lang lagi, pre. Ay, isa, pre. Mao man dyan akong kwintas, pre. Tay, pre. Mao man dyan ni, pre. Bakit ang gugid ako nagkuha ato, pre? Basta kay ha, ambot lang lagi, pre. Ang gugid ako nagkuha ato, pre. Basta kay ha, ambot lang lagi, pre. Tay pre! Sa iluwagad ko pre, kaya ako nagkuha sa yung pulsiras pre! Pre! Sa iluwagad ko pre, kaya pag sa imong kwintas ako nagkawat pre! Pre! Sa iluwagad ko pre! Kaya ako pang regalo sa akong yagad pre! Dapat mapasaylo ko nimo pre! Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 toy.